Nag-away ang nag-asawa sa kamahal sa gasolina, kay ang tubil nila nga midya midagan ram mag-usakad pa. Ang asawang grabing sukuan, giyaw-yawan ang iyang bana, kay kakutas daw og kahangak, kay siya gipatulan. Pag-abot sa gasolin station, ilang motor gitubilan dayon, gitubilag balik 150 sa usa ka pampoy nga sigig missing. Pagkaandar sa motor ni aso, ang tambutso niya nagbuto-buto, kay ang pampoy di ay nasipyat, natubilan og krudo. Nag-away ang nag-asawa sa kamahal sa gasolina, kay ang tubil nila nga midya midagan ram mag-usakad pa. Ang asawa grabing sukuan, giyaw-yawan ang iyang bana, kay kakutas daw og kahangak, kay siya gipatulan. Pag-abot sa gasolin station, ilang motor gitubilan dayon, gitubilang balik 150 sa usa ka pampoy nga sigig missing. Pagkaandar sa motor ni aso, ang tambutso niya nagbuto-buto, kay ang pampoy di ay nasipyat, natubilan og krudo. Pag-abot sa gasolin station, ilang motor gitubilan dayon, gitubilag balik 150 sa usa ka pampoy nga sigig missing. Pagpaandar sa motor ni aso, ang tambutso niya nagbuto-buto, kay ang pampoy di ay nasipyat, natubilan og krudo. Kay ang pampoy di ay nasipyat, natubilan og krudo. Kay ang pampoy di ay nasipyat, natubilan og krudo.